Uli na! Ano mo dapat dito? Bus. Guwapa nga maldita, ang ako ang uya, pero perti ko siya kalab. Daga na nag-ingon, nag-ion sa pag-ilag, swerte daw ko, oh my God. Maldita lang kung magpalambingon na asi ay gusto. Daga na nag-ingon, mura siya ganghel, ako demonyo. Bisan pagawa yun, pero mali pa yun, basta kauban lang taka. Isag ni Diyos trek. Ayo. Uy! Ang sa inyong tuyo? Ay, bisita ang tamis dalaga ba? Ang dalaga din, kanya kasulti. Mong silingan nga na, yung dalaga daw diri. Uy! Walay dalaga na mo diri! Walay among dalaga! Dili. Wala. Dili. Uli! Ay, dalag. Simot dito diri, lagi dalaga. Ay, pakicheck up. Ay, dalaga. Nakaganda ba? Confirm. Uy! Nag-unsa man mo diha! Ha? Nag-unsa mo! Unsa inyong gipangita? Unsa man yung gipangita? Op. Unsa inyong gipangita? Ha? Palayas ako. Delikado. Ha? Delikado. Asa ko paingon? Asa ko paingon? Aligo man ang tako, humot naman tako karon no. Day, gawas po dia day. Kita ni. Yo. Day. Day, bisita tayo ba? Dalaga dire. Oops. Kinsa man po siya? Kita nang namisita ko, mamisita po ka dire. Wa ka mahadlok na ang kuya ani ngon ba niya army. Musa ikaw magkataga Krispito kung misita ka dire ya kay mag-short tra ka? Wa ka mahadlok sa ako? Aboy. Unsa bitaw ka? Ano na? Uy, kung istoryahon ka, pitok-pitok ba? Pitoan ko ba? Hello, Mijo. Padala ko direct dua ka batalyon, Mijo. Ya. Uy, ay ko gilara. Dua ka batalyon. Uy, kuya mo ko sila laro mo tani mo. Uy, yan, naabot na day ka? Kuya nimo? Oh, kuya na po. Talagi kaya. Iyo. Grabe. Dan pre himsog lagi gikisulti lagi ni anak. Puro mga ilawas lagi. Brad, puro mas kay grabe gay. Puro mga ilawas. Uy, mayo kay nakabalik ka. Mayo kay nakabalik ka, Brad. Dali na naman na diri yan, namisita mo, tigulang naman kignaw. Dili. Brad, guwang na gan, namisita na sa umangoy. Brad, wala mo to ka na. Mamisita ka? Mamisita ka? Para ba ka, Brad? Mamisita ka? Naiyak ka. Ha? Dali na naman, sinamok diri. Mamisita ka? Dili. Mamisita ka? Mamisita ka? Naiyak, sige yan. Berdiri melalui ke belakang. Ayo mati mah. Ini lagi ras. Patahin aku. Agak. Layas! O na, sige pa. Ay nagbalik. Bantay, misita pa ka. Layas! Tiguang na nimo, misita pa ka. Gaba! Pamisita pa! Uli na! Ayaw mo dapat dito. Bus. Bigyan sa mga bus. Pati kayo. May batos.